Induta sa kong motor-motor, oy. Plus na paging robot. Alangan, driver man na siya sa akong motor. Oh, Ducati ba yan nga motor? Kusog kayo ni mo dagan ba? Tanawa, oh. Upat ka bukligid. Aha mo mangitaan ang motor nga upat ka bukligid. Sa ako, arag yun. Bangko na po na kong dulaan, bay. Plus nabay ko yung robot. Si Iron Man. Katuman yung mulupad-lupad. Wee! Induta, oy. Musiga-siga pagid ang dughan ani, bay. Kay si Iron Man, good ne. Daw? Oo, musiga gid ay. Ninduta gid, oy. Ako raguri na ingani diri aba. Kay natagbaw naman ko sa tarak-tarak. Motor na pod. Bahala gikawa to. Iyahan na to, di naman ko ganahan ato. Kini na pod ako ang bag. Oh, naay motor plus naay driver. Racing, oy. Ana-ana man niyo. Sakay ang driver. Ngang! Aninduta yun daan akong dulaan, oy. Istingan to nako, be. Ngang! Ninduta taan niya pilog racing, oy. Gida, be. Kusugon doon akong dagan, be. Ngang! Kusuga mo buto sa akong lutang, oy. Lagi matirahan ani akong lutang. Aw, labhag mang jud ba? Paka ba yan jud kay ni akong lutang? Tawa, balahan sa nako para gwapo jud. Pakaag jud oy. Sipa kayo bay. Hawda gid ako mohimo og lutang, oy. Muadto ko sa unahan be, mangita kog tira-tirahan. Uy, naay bata oh. Tirahan ko na ako ne. Hilak-hilak yun yung bataan ni Ron. Igun ako ni siya niya kung paka nga lutang. Be. Saitong yun ang ulo. Agay. Agay. Target ang ulo bay. Usba na po be. Agay. Hilakan niya oy. Wala dyan sa kita na ako bay. Akong duliton be. Aron makakita. Hay bata! Laina ni mo ay manira lagi ka. Wala lang, trip lang nako. Unsa, gusto pa nimog isa? Ambo ka ni Mal. Ay ning dagan, may gani kay ning dagan ka. Tirahan na po ng tatik ka. Labhag na po ng talawan gyud. Ngeng! May gani superhero ni akong driver bay. Kay nahubsan ang motor, iharang ipasan. Tama rin gani nga dulaan ba? Naay motor, naay superhero. Ug mahubsan eh, di iharang lukdohon, dili rin hapon ko magbaktas. Gapuha din sa kong bako nga dulaan ay. Uy, si Kustan! Naa na po dyan bag-o nga dulaan, oh? Unsa na po kaya to, bay? Murag bag-o, magid sa kong pananaw. Bidaw, bi. Kupuhaan na, oy! Sundan daw na ako ng bataan ni Bi. Murag gwapo, gini kwaon ba? May gani kay nakatago ko. Bakit anong tako niya? Mura lagi na nagsunod-sunod na ako bay. Kinsa ka to no? Nakabantay lagi siya bay nga nagsunod ko. Bana magud kay niya akong sinilas gud kay nagsingot akong tiil. Tirahan ti kabe. Puslan man nga nasakpan ko nimo. Kinsa man to bay? Igo gyud yang ulo bay. Hantira gyud na ako oy. Usba na pud be. Naungon kay nagatubang. Agay! Lagom gyud turon ba? Akong duulon be para makuha na ko na iya mga dulaan. Hoy! Hoy! Unya, sakit? Daan ko palagi. Ikaw kaya nagtira na akong lutang. Siyempre, kinsa pong maday kalaban nimo ako raman dyan. Unsa man na imong gidala? Wala mang good ni good. Unsay wala? Nga motor-motor magani na og robot? Pataka. Dili manggod. Unsa na? Unsa na patanawa ka? Wala manggod ni Patanawa ko na. Wala. Unsa na ba? Tirahan ti kanin
Nge, wala ramang good ni God. Wala ra lagi. Unsa man, tirahan ti ka. 1. Bago ba kayo ne? Taan ko palagi. Motor-motor gyud ay og robot. Ambi na, ambe. Bago ra ba kayo ne? Karon ba ko nagdulaan eh? Ug bag-o, wala ko'y labot. Balos-balos ta. Ambi na. Ihatag ra maday nimo ne. Itugan ta ka ni kuya do. Ay mutugan gyud ay kasi mong kuya ha.